Kani nga lugar mga kadto, daghan jud tao gani habuntag. Kay kuan man ni dire murag murag sentro na sa mga Suriyanan dire mismo sa Cebu. Tapos usa sa kita nakaari-ari sa ta dire kay ganahan man sa ta suri-suro ning lugar then maka-jogging ta no. Kay dire gud nga area presko man jud kayo ang hangin dire tapos kuan sad paningtong jud kag taman. No, grabe ka rapor dire mga kadto. Kapanington jud ka diri kay kuan man diri murag bantang sad sa init na kay naa man ka sa bukid. Una daghan jud maka lindutan diri nga lugar. So for today's video nakakaroon diri sa kuan mga kadto nata karon sa Celestial Garden kundi nagbike ra jud ta. Pasingot ta karon buntaga no, jogging, bike, jogging. Tapos para ma-enhance lang nato ang atong morning karon, then mag-say good morning lang ko sa inyo. So good morning natong tanan. So bike ta, kuha nato ang magkuha tag video diri mismo sa Celestial Garden no, tuyok diri sa Good Shepherd para makakita sa muon sa view diri mga kadto kay ako gipaningot na jud ko. Tapos so after na dito na dayon tapang ulit na ta dayon. So okay, sundi ko ninyo mga kado. So karong Sunday pizza sa pizzaharon. Sa Sunday karon mga kado. So okay, let's go. So nindot kayo mga kado ang buntag nato karon no kay nakaabot ta diri nga lugar medyo sayo-sayo pa. Tapos ato lang gi kuha tag mga video no para makasupport sa ato Facebook account. Kakuan sa diri grabe man ka kuan rough road. So ditso ta. So kani nga lugar mga kadto daghan jud tao gani habuntag. Kay kuan man ni diri murag murag sentro na sa mga Suriyanan diri mismo sa Cebu. Tapos usa sa kita nakaari-ari sa ta diri kay ganahan man sa ta suri-suro ning lugar then maka-jogging ta no. Kay diri gud nga area presko man jud kayo ang hangin dire tapos kuan sad paningtong jud kag taman. No, grabe ka rapor dire mga kadto. Kapanington jud ka dire kay kuan man dire murag bantang sad sa init na kay naa man ka sa bukid. Una daghan jud maka lindutan dire nga lugar. Uban nang gitent pa diha. So na yung gitent diha daghang pag mga kuan diha kanang mga nagabi pa na sila no. So pa na silang pagkauli. Kita mintra sayo-sayo pag ihapon ta no. Tapos sayo-sayo pa dire. Nice na video dia. Tumoon na mga kadto ang murag pag gikan nimo saka mo na makita nimo kanang kuan lunganan diha. So kani nga part diri mga kadto palugsong na kay kuana ni kanang paduong na din sa Arsinas sa village. So medyo init-init bantang-bantang lang jud ang atong kainiton karon. Ay, manong lagi.